what's up day guys? Ako rin isa dire kay na sila dito tanan no. Tara sila. Ang busing-busing na mo. Oy, oy. May kay mo ni si may kay ni sila kay. Oh, tara. Gigukod niya yang uyab. Ay, dili magbok. Oh, tawa. Model-model ba? Oh, ogbok. Nabasa. Sa day ko maligo no kay murag baho na gyud kayo akong lawas o akong liog no. So ihatag sa ako ni kang ako si Plong. So, si Tomas ug si Candia nag-uban. Tanawan ninyo. Sa mag-dive ka nang mag-una ang ulo ha. Ano di pa una yung til. Pero mas tada gyud nga mag-dive nga mag-una ang til. Ano yan ra? Mag-una ang tilo nga mag-dive ka. Isa ka bulan. Isa ka bulan. Lo, oy, kamera ka. Oh guys, so walay tao. Walay tao. Oh, mana lagi guys. Mga tao. Tatawag na mo, Tech Boy. Sa pangalan sa top cameraman o founder sa MTV. Bye guys. 君の虜になってしまえばきっと Yo. Pangitaan ninyo. Pay nasad kay maligo na sad ko karon no. Go. Bo, nandito na po si Boke at yung kapatid. Ha? Picture. Ay, kato. Ang cellphone. Kailanin mo ani guys. Abo! NAB. Animal. Before. Jatra. Ikaw. Sakay ng aeroplano